Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kinigin yung GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nelsar. Nga magatod sa labing dako og mga nangunang balita ang kamahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Bago po sa atong makita karon ng sa atong screen na ang sunog na miulbo sa may sitio Mahayahay, Barangay Apas ning Dakbayan sa Sugbo karon lang yung hapon. Uha kini ni Kenneth Jude Tinting Villa Gonzalo parayon pa nakikumpati karon mga orasa ang atong mga fire department parayon usab nga makuha og detalye sa bahin ni mga sunog ang Cebu City Fire Department diinin doon lang dito sa among broadcast complex sa Neville Hills. Mga kapuso, dula sa 9 milyones ang nag-recover sa hingpit nga taptan sa COVID-19 sa Timog Kalibutan, samtang 22,000 sa mga ayaw gikan dinhi sa Pilipinas. Nangayon na usab ang kapin sa 6,000 ka mga nataptan sa sakit sa COVID-19 sa Central Visayas o 95% sa mga nasakit og COVID sa Eastern Visayas ang nangayon na. Samtang dinhi sa Sugbo, sobra sa 50% sa 8,155 nga nataptan sa COVID-19 ang nangaayon na. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Padayon man ang pagsaka sa mga hitaptan, hinuon pasusab ang pagsaka sa numero sa mga nangaayo sa tibuok kalibutan. Gani kagani ang udto lang miabot na sa kapin 8.9 million ang nakarecover sa 14.8 million nga mga nangasakit sa coronavirus disease. Ang natalang mga patay worldwide, 613,213. Sa Pilipinas, 22,465 ang naayo na, gikan sa kinatibuk ang kaso nga 67,456. Hinungdan nga 43,160 na lang ang aktibo ug 1,831 ang namatay. Sa Central Visayas, miabot na sa 6,270 ang nakarecover. 6,965 ang aktibo, gikan sa 13,904 nga total COVID case. 669 ang natalang patay. Sa mga kaso sa Riyon 7, 2,606 niini gikan sa probinsya sa Sugbo. 802 na niini ang naayo na. 25 usab gikan sa 68 ka kaso sa Negros Oriental ang naayo na. 27 sa 71 ka mga COVID case sa Bohol ang naayo na usab. Pabiling COVID-free ang lalawigan sa Siquijor. Sa 8,155 ka mga kaso sa Cebu City, 4,478 niini ang naayo na. 465 usab sa Mandawi City ang naayo gikan sa 1,510 ka mga kaso. Samtang 457 na ang naayo gikan sa 1,494 ka mga kaso sa syudad sa Lapu-Lapu. Sa Eastern Visayas, kagabi nitala sila og dugang duha ka mga kaso. Hinungdan nga miabot na sa 675 ang ilang COVID cases. Apan maayong balita, kay 90% o 642 kanila ang naayo na ug tulo ang ilang natalang namatay. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga bantay o watcher sa mga pasyente sa mga public hospital sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang naaras sa sidewalk at ubangan sa tambalanan na pundo. Ano ang report?
Mao kini ang among naabtan sa sidewalk sa B. Rodriguez at ubang ang bahin sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang uban naghigda na lang sa mga karton nga ilang gihapinan samtang uban nagbarog ug nagpasilong sa trapal. Gani nangabasa pa sila dihang mibundak ang uwan kagani ng buntag. Kining duha ka mababay ang miduol sa among team ug nagpabuhagay sa ilang sentimento. Si Ophelia Gasco adunay pasyente nga naa sa ICU. Nabalaka kinsa matiman tungod kay gipagawas man siya samtang nagbantay. Samtang si Nelly Ortiga, basa pa ang sinina dihang nauwanan ug way magamit pag-ilis tungod kay nahabilin sa sulod sa ospital ang iyahang butang. Walay proper dissemination kung unsay problema. Then karon ingon sila stay put lang sa diha. Then how come na nami sa gawas karon? So gipagawas na jud mi tanan. Dili na may pasudon kung dili na ang nurse may mutawag sa guard. Nihangyo ko nga, sir, mag-ilis lang ko kay kung di ko mag-ilis, mahilantan tam, ingnon ta COVID, mapuno na sa tadinad. Matod sa mga watchers, giingnan sila nga dili buot ang tagduma sa ospital nga magpabilin sila sa sud kay delikado silang matakbuyan sa COVID. Apan mas mahadlok sila sa ilahang sitwasyon sa gawas kay mainitan ug mawanan. Gani nag-amot-amot pa sila ug ikapalit og trapal nga ilahang kapasilungan. Gawas pa, dili gyud mapatuman ang social distancing sa kadaghan nila. Ingon sila social distancing amo man na i-follow tanan nilang mga protocols follow raman taon mi. Kung dili nga ni sitwasyon, the more nga naami sa gawas, the more nga matakdan mi sa COVID. Samtang ikuha sa GMA RTV News sa ilahang pamahayag ang VSMMC apan may reply kini nga ilang i-forward pa ngadto sa Office of Strategy Management. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Dakong kalampusan kung ang usa ka COVID-19 patient makarecover apan daw 10 times ang gibating kalipay nining usa ka pamilya nga nakarecover na sa COVID-19. Ang halos tanan nilang miyembro sa nga gitakbuyan sa balatian. Ato kini nga seran sa report ni Lian Singkulan. Sagad sa social media karon, makita ang mga video sa mga netizens nga magkanta-kanta online. Apan ang pagkanta ni Samil Parcon, usa na usab di ay ka fundraising activity tungod sa problema nga giatubang sa iyang pamilya. Gihatagan kami og pagtugot sa maong pamilya nga way duha-duhang mipaambit sa ilang istorya sa ilang naagian ning panahon sa pandemya. Daw 7 out of 9 sa ilang pamilya ang nagpositibo sa COVID-19. Unang gitakbuyan ang ilang amahan. Nag-think ko nga sa i-transfer sa mga tao. But little did I know that God really challenged us harder. And so we faced a lot of problems financially, mentally, emotionally, and physically. Daghan sila gihimo aron makalikay sa maong sakit. Apan gitakbuyan usab ang ilang inahan. Sunod nga gitakbuyan ang duha niya ka igsuon hangtod na usab ang 87 anyos nilang apuhan. Naigo usab si Samil sa maong balatian ug lakip na ang ilang kinamanghurang igsuon. Ang suod ug hugyaw nga pamilya kaniadto nagkalagyo-lagyo din ang uban anaa sa isolation facility samtang ang ilang inahan ug ang ilang apuhan atua sa tambalanan. Daway laing mga puhunan gawa sa pagpaligon sa lawas, gilig-on usab sa pamilyang Parcon ang ilang pagtuo sa kahitasan. Hangtod nga ning bag-uhay lang, daw usa ka dakong grasya ang nadawat sa ilang pamilya kay karon puros na sila nagnegatibo sa COVID-19. When we humble down ourselves and we surrender everything to God, ang Ginoo ray ni take over. So, gi-arrange niya tanan, ang finances, ang health, kanang daghan kay nag-pray namo, daghan ni tabang namo. Grabe ang kanang kuan ang iyang blessing sa Ginoo through the people nga iyang gisend. Gidugang usab sa pamilyang Parcon nga unta ang usa ka pamilyang nakasugat og dakong hagit ning panahon sa pandemya, unta tabangan og dili ang hayang pakitaan og diskriminasyon. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Bisan sa Oktubre pa mapupos ang kontrata sa paggamit sa Cebu North Bus Terminal apan desidido na ang Mandawi City pagbawi sa dapit aron mo'y kapahimutangan sa ilang bag-ong quarantine facility. Ang report ni Nico Sereno. Gisugda na ang pagtrabaho sa North Bus Terminal sa Barangay Subang Dako.
Kining contractor nga gikuha sa DPWH gimanduan pasugdo na sa ilang trabaho. Kaganiha, naabtan namo sila nga ng hipos sa pipila ka mga lingkuranan sa waiting area sa terminal. Ingon man pagpreparar sa pagmuntar og bag-o nga CR sa kilid sa terminal building. Ubo sa plano sa dakbayan sa Mandaue o DOH, himuon nga isolation facility kining North Bus Terminal alang sa mga mild to moderate patients. Kining ilang building, ikatakda nga i-enclose kini siya alang sa maoy istaran unya sa mga pasyente. Ang terminal nagbarog sa yuta nga iya sa Mandaue apan giduma sa Cebu City ug gipadagan og kooperatiba. Sa Oktubre paunta matapos ang kontrata sa paggamit sa yuta, apan desidido ang Mandaue, gamito na ang dapit. Matod sa City Hall, ipa-pre-terminate na nila ang kontrata. Dili na ingong pahawa na mo diha, mahawa lang gyud. Alang-alang makigdog may sa mga pasyente diha sa COVID. Anyway, October paunta pero gi-pre-terminate man. Between Cebu City and Mandaue, gi-pre-terminate so terminus mami sa Cebu City. Sa nahaunang interview kang Mayor Jonas Cortez, pipila ka semana ang nakalabay, gipasabot niya ang importansya nga makakita og bag-o nga pasilidad alang sa mga COVID patients. Ilabi na kun bawion na ang mga tunghaan sa DepEd nga gigamit karon sa syudad. Sa pangutana sa kadaghanan kun asa na unya ang terminal panorte, gumikan niini, matod sa mayor, nabalhin na kini. Atong mga buses from north, atong na siyang i-assign sa designated terminal sa mga Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Principal sa Kauhagan Elementary School di padayag og kaandam sa tunghaan kung ugaling lakip sila sa mga dapit nga tugutang nga makapahigayon og face-to-face nga klase karong Agosto 24. Si Luar Mirundina sa report. Kini ang Kauhagan Elementary School ang nag-inusarang tunghaan sa gamayng isla. Tungod kay gamay ra usab ang populasyon dinhi, menos ra ang mga estudyante. Sa miaging school year, 116 lang ang kinatibuk-ang tinunan sa tunghaan gikan sa kinder ngadto na sa grade 6. Og mo average lang og tag 15 ka mga tinunan matag classroom. Karong tuiga, mius-us pagayod ang mga enrollees ngadto na lang sa 105. Standard size usab ang ilang mga classrooms ug COVID-free ang isla. Busa alang sa ilang principal nga si Maria Niña Aying, andam kaayo ang tunghaan sa pagpahigayon og face-to-face nga klase karong Agosto 24. With walay COVID or high COVID, ingon jud ko nga nag-social distancing tungod sa kagamay sa among estudyante diri sa Kauhagan. Gitataw hinuon sa principal nga sa pagkakaroon wala sila makapahigayon og survey sa mga ginikanan kung uyon ba sila sa face-to-face nga klase karong Agosto 24. Tungod kay una nang nakapahibaw ang DepEd nga walay face-to-face nga klase karong tuiga tungod sa padayong pagsaka sa gidaghanon sa mga COVID cases lukop nasod. Kay usaraman kini kagamay isla, wala sila internet connection ug dili 24 oras ang ilang kuryente. Busa gipili nila ang modular distance learning nga ipatuman sa pagbukas sa klase karong Agosto 24. Mao nga among gipili diri is ang modular distance learning mausad ang gusto sa mga ginikanan. Pero kung i-open lang yun face to face, basin i-consider pud na sa mga ginikanan kung usas ang among ang among eskwelahan sa i-open. Apan kaganihang buntag, giuyunan ni Presidente Rodrigo Duterte ang sugyot ni DepEd Secretary Leonor Briones nga mamahimong makapahigayon og restricted face-to-face nga klase sa mga low-risk areas o sa mga dapit nga way natalang kaso sa COVID-19 sama sa Siquijor ug Dinagat Island. Kung tingnan natin, Mr. President, sa ibang bansa sa Southeast Asia, halos lahat blended yung kanilang strategy, pero yung face-to-face nila, kunti lang, kagaya ng dinescribe ni Sec Popoy, na maliit na grupo lang talaga. Ang Lapu-Lapu City may kapina sa 1,000 ka mga COVID cases apan may mga gagmayng isla nga sakop sa dakbayan sama sa Kauhagan nga wala pay natalang kaso sa COVID-19. There will be a possibility of face-to-face modality. But then, kinahanglan pa mi nga mag-conduct og survey
sa tanan nga mga schools. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa ka 13 anyos nga lalaki ang nagpositibo sa coronavirus disease o gingong labing bata nga naigo sa virus dito sa Bohol. Ang mga bata nga taga-barangay Dampas, Tagbilaran City nagpositibo sa polymerase chain reaction o PCR test. Apil siya sa gihimong contact tracing. Human ang iyang ig-agaw nga usa ka locally stranded individual kinsa ni pauli sa Bohol o gani nakabalik na sa Manila nagpositibo sa virus. Sumapa ni Bohol Governor Arthur Yap nga wala pa na trace ang gikanan sa infection maong maklasify kini nga community transmission. Miabot na sa 69 ang kaso sa COVID-19 sa Bohol, diin 3 na ang namatay. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Moabot na 400 sa ka mga dugang contact tracer ang gipangita karon sa Mandawi City Hall kabahin kini sa pagpahingusog sa ilang kampanya sa kontra COVID-19. Ang detalye adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, mas palapdan pa sa Mandawi City ang ilang contact tracing policy. Subay nilang pag-hire unya og dugang nga mga contact tracers. Taliwa sa nagkadaghan nga kaso sa COVID-19 sa syudad, gitinguha nga mas mapalapdan pa ang contact tracing nga pagahimuon. Kini aron mas dali nga malocate ang nakakontak sa matag pasyente sa tinguha nga dili mo katapa ang virus. Sa syudad sa Mandawi, dunay mga 200 ka mga contact tracers karon. Apan aminado ang mga opisyales, kuwang ra kaayo kini taliwa sa dako nga populasyon sa syudad ug nagkadaghan nga kaso. Plano unta sa dakbayan sa pagkakaron bisan maka-fill up ang target nga usa ka contact tracer sa matag 2,000 population. Sa maong ihap, nagkinahanglan sila og 593 tracers tanan. Per barangay man to natay contact tracing teams niya nagsige na tag-meeting with the IATF sa contact tracing protocols. Ang atoa lang naghimo taron og kanang mga numbers ug unsa gyud ideal contact tracing sa barangay. Apan gipasabot ni Ibanez ang labing maayong ratio unta usa ka tracer sa matag 800 nga populasyon. Nang hinaot ang Mandawi, makopya ang pamaagi sa Baguio City sa malampuson nga contact tracing. Imo sa tarungon og istorya nga kaning ato ang pag-contact trace dili ni tungod kay lisod-lisuro ng mga tao kundi para makita ang spreads infection based on the atong tao nga ni positive. Nya katong na contact trace ma-isolate na to sila din ato sila kalakaw-lakaw. Sa labing uhing datos kagahapon 29 ka mga kaso ang napuno sa syudad. Misaka na ngadto sa 1,492 ang total cases apan 830 niini ang active cases kay may 639 na ka recoveries. Giklaro sa City Hall, Bob, nga doon sila igong budget alang nigmaong hiring sa mga contact tracers nga ipaubos nila sa job order status. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. Hangtod karon wa paghapon makabiyahe ang mga PUJ tungod sa striktong protokol apan nakaginhawa ang uban kanila tungod kay sila man ang gigamit karon isip sakyanan sa mga contact tracers diri sa dakbayan sa Sugbo. Kani ang report. Sukuhay sa talanawon sa mga nag-silent protest ng mga PUJ drivers, kini mga PUJ nga nakaparking sa City Hall ang nagsugod na sa ilang panginabuhi. Dili isip jeep di pasayrohan kundi service sa mga contact tracers sa Cebu City. Alang sa mga drivers, dako na kaayo og ikatabang sa kalisod nga ilang nahiaguman ang ilang serbisyo karon. Dili moubos sa 500 pesos ang malimpyo sa mga drivers kada adlaw ug lahi pa ang bayad sa mga tag-iya sa jeepney unit. Sa dulaan 5 ka buwan, nahubas ug nauga na gyud ang ilahang bugasan ug nagsalig na lang sa ayuda nga limitado usab. Ang bahagi sa bayadan ni kay inadlaw, pakyaw kanang sa auto 5 ang adlaw. Adlaw. Oh. Limpyo na or
Dili, kuhaan pa na og abang og tubil. Kung unsay ihatag sa gobyerno sir, kaon na yun sir para kuan yun ba, makasurvive itong paglawas. Nabalaka sila nga basin matakdan sa virus apan ilang sigurohon nga mapatuman ang social distancing sa mga contact tracers kay limitado sa unom ang ilang mga pasahero sa jeep. Usa lang kabuan ang ilahang kontrata apan ang hinaon sila nga malugwayan aron dunay mapaabot nga kita alang sa ilang pamilya. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tungod sa kusog nga bunok sa uwan, kadalanan og pipila kataytayan sa lalawigan sa Siquijor, gibahaan og dili na kaagian sud sa pipila ka oras. Miawas usab ang tubig sa spillway sa may barangay Puo ug Tigbawan nga nahimutang sa lungsod sa Lazi. Tungod sa tubig nagikan sa kabukiran sa lalawigan, gibantayan sa mga sakop sa DPWH Siquijor District Engineering Office ang spillway aron walay mangagas, paglabang, paglikay sa aksidente. Nagtuo ang mga mulupyo nga may buhawi nga mibundak sa ilang dapit tungod kay dili man normal ang pagawas sa tubig, ang pag-awas sa tubig nga misangpot sa pagbaha. Gibantayan usab ang mga landslide prone areas sa posibleng pagdahili sa yuta. Mayong adlaw sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong adlawng Martes. Nag-monitor ta sa usa ka low pressure area ug ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 80 kilometers east-southeast sa Giwan, Eastern Samar. Nalakip kini sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ, nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Utungod ani nga maong mga sistema, ang Tibok Visayas, lakip na ang probinsya sa Palawan o Occidental Mindoro, makasinati og mapanganuron nga tos madag umong kalangitan og mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog og kilat, labi na sa may eastern section sa Visayas. Samtang kahimtang sa atong hangin o kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin nagagikan sa amihanang silangan ngadto sa silangan ang magpasulabi sa Tibok Visayas, Palawan ug Occidental Mindoro, diin ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ug para sa atong temperature range forecast, sa Metro Cebu 24 to 31 degrees Celsius, Tagbilaran City 25 to 31 degrees Celsius. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda usab ang atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Mao na ang ato ang weather forecast gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat. Sa dakbayan sa Talisay, patay ang usa ka high-value target. Human gingong gisukol sa kapulisan sa gipahigon nga buy-bus operation. Si Lian Singkulan sa report. Patay si Wilmer Mahilom, 30 anyos, human giingong misukol sa gipahigayong buy-bust operation sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay. Nahitabo kini alas 11:30 kagabi sa sitio Manangados sa barangay Tabono. Matod sa hepe sa Talisay City Police, Police Major Jared Espilare, nga usa ka high-value target si Mahilom. Resulted in armed confrontation because when the police was about to ransack, the suspect fired at the police outfit. Samtang nasikop usab sa kapulisan ang iyang live-in partner nga si Richie Minudalo, 25 anyos. Nakuha sa kapulisan ang mga gagmay pakete sa gituuhang gidiling drugas ug ang 45 kalibre nga armas. Kini siya reportedly pagkabungkad sa grupo, he took over the selling of illegal drugs and we have gathered information from various sources. Gidugang usab ni Pelare nga bisan pa man ning panahon sa pandemya, nagpadayon gihapon ang ilang operasyon batok sa nagkalain-laing mga ilegal nga kalihukan. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Basta. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Sa record sa Department of Health karong adlaw,
70,764 na ang total COVID-19 cases sa Tibok Pilipinas, din 45,646 ang aktibo. Adunay 23,281 ka mga recoveries, samtang 1,951 ang additional nga mga kaso sa nagpositibo. Sa lalawigan sa Negros Oriental, nangayo og tabang ang usa ka overseas Filipino worker sa Kuwait. Human siya nagpositibo sa COVID-19. Batod sa bana sa OFW nga na-admit ang iyang asawa sa ospital, wala usab sila ay nga si Maria Luz natug OFW og kaliw sa Kuwait og tungod ni nagluya na siya og nagtrabaho sa Kuwait ang 39 anyos na taga Barangay Bulisong, Manhuyod, Negros Oriental, isip domestic helper. Padayong gimonitor sa Embahada sa Pilipinas ang ahensya ang kahimtang karon sa maong OFW. Gawa sa COVID-19, dunay mga balatian nga nagpabiling dakong hulga sa kinabuhi sa katawhan. Sama sa dengue, nga may-abot na sa 9,013 cases ug 33 ang namatay sukad niadtong Enero 1 hangtod sa Hulyo 18 nining tuiga dinhi sa Central Visayas. Hinoon, mas ubos kini og 20.21% itandi samang period sa nakalabay nga tuig. Naguna sa daghang kaso ang dakbayan sa Sugbo nga maabot sa 12.9%. Gisundan kini sa Lapu-Lapu City nga adunay 7.8%. Mandawi City ug Talibon sa Bohol 4.1% ug Karkar City 3.5%. Subay nini padayon ang pahimangno sa Department of Health sa katawhan nga magmatngon aron dili mabiktima sa dengue. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagkadaiyang social media page nga mugna ilabi na ning panahon sa quarantine. Adunay alang sa pagpaninda, adunay barter page ug ganaasay alang lang gayud sa pagpanghatag og tabang. Usa na niini ang page kansang konsepto mao ang pay it forward. Kini ang report ni Femery Dumabo. #spread kindness kaayo ang FB page nga Generosity nga namugna nitong Hunyo 2. Gitagana kini alang lang gyud sa mga nanginahanglan og tabang ilabi na sa mga kabuskayong kaigsuonan. Kadtong mga natabangan mo pasalamat pinaagi sa pagtabang usab sa laing nangayo og tabang bisan sa simple nga paagi ubutang isip pagbuhi sa konseptong pay it forward. Gimugna kini nila ni Tefi Hemelin og iyang mag-agaw nga medical worker. Nasad ni na why not na amo i-share ang among kaayo sa lain kay kuan man we are so blessed kay ang ako ang mama na survive sad siya until now nag-ongoing siya treatment. Usa sa mga aktibo kaayo sa pagtabang mao si Bianca Roles. Lumad ka taga Manila apan 7 na ka tuig nga nagpuyo dinhi sa Sugbo uban ang iyang pamilya. Lalo ngayon sa pandemic, I know that a lot of people are needing help. I've been in that situation wherein I didn't have any help. Or ganyan din, nangihingi din ako kasi naghat siya sa pagtabang online kay nasinati usab niya ang kaayo sa ubang mga tao sa dihang siya pa ang nanginahanglan. Gisusi usab sa mga admin sa maong page kung ang mga nagpatabang tinuuray nga nagkinahanglan ug dili scam. Sagad sa gipangayo mga pagkaon, gatas, gamit sa mga bata o ubang basic needs. Lisod man ang paghatod sa mga hinabang ning panahon sa quarantine. Apan wa kini nakapugong sa pamilyang Hemelin o Roles nga ipadayon ang pag-spread kindness. Interview jud na mo maayo ang mga tao. Unsa jud ilang kailangan, ug taga-asa sila ug kung unsa ilahang kanang ihatag po if ever na sila ma-receive. Na noon nung walang-wala din ako, madami ding taong tumulong sa akin. So, right now I'm giving back to those people na hindi man sila yung tumulong sa akin. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Dahil salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasagawa sa nasod nga nagisayon
sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.